Tungod sa sobra kainit nga panahon, apektado na ang mga pananom, ingon man mga binuhing hayop ug fish pond sa pipila ka lugar sa Cotabato Province. Nakatutok si Margie Montejo Dacanay. Nasinati ang grabing kainit sa panahon sa Mlang, Cotabato ni adtong adlawng Sabado, butang nga gikabalak ang pag-ayo sa mga mag-uuma tungod daw wala nay pag-asa nga masalbar pa ang ilang pananom bisan pa maning ulan sa milabayng semana. Wala gayud kuno nakapuno ang ulan sa mga irrigation canal, busa dili halos makadiretso ang tubig sa mga umahan. Kung magpadayon ang kainit sa panahon, posibleng dili gayud mapuslan ang mga umahan sa maong probinsya. Bisan mga alagang itik sa mga residente, apektado na sa ting-init, gani doon na naipipilangan na nga matay na. Naapektuhan na sab ang pagpangitlog niini. Busa imbis nga ikulong, ginapasagdan na lamang ang mga itik nga magsuroy-suroy aron makapangita og kaunon. Lakip ang Mlang sa gipailawom sa state of calamity, sanglit miabot na sa 60 million pesos ang kantidad sa danyo sa agrikultura sa maong lugar. Sa makilala, nagkalapad na sab ang nangaugang kasagbutan sa kilid sa highway epekto sa grabing temperatura. Ang kanhing green nga kasagbutan nga mao'y ginakaunan sa mga hayop sama sa baka o kanding karon color brown na. Busag ikabalak-an sab ang grass fire kung dunay magpasagad og labay ug upo sa sigarilyo o musulay og daob sa maong dapit, sanglit duulang kini sa mga kabalayan. Samtang ang kasikbit nga fish pan na uga na sab hinungdan nga nangamatay na ang mga fingerling sa tilapia. Busa tag-iya sa maong fish pan miangal na gayud tungod sa dakong lugi niini. Ako si Margie Montejo Dacanay para sa One Mindanao.